bangaron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangangatin. Hingkod ang Panginoon, may live-in partner, taga Alcantara, Cebu. Punto legal kining akong suliran, kabahin kini ning akong bahay nga natukod sa yuta sa akong apuhan. Wa ko naman gud ni Poy iron, aron inyong hisabtan, ingon inyong mga panghitabo. Ten, Uy, Ronel? Nalagi ka sa akong trabahoan. isundo ka? Duga ba ka maot? Mga 30 minutes na lang. Ya, sige. Tabot lang ko. Ikaw ha, wadyo ka pahibaw, uy, nga mo anhiday ka karon syudad. Ulit na tag-probinsya, Ten. Ha? Undang na sa trabaho ba? Mabuhi naman tingali ta ka. Doon naman ko'y trabaho. Kikapoy kining atong kahimtang, oy. Layo kay ko, pamisitahan ni mo. Unsa ba'y puti mo ipasapot? Ulit ta sa probinsya. Bisan, ano tadapit sa inyo gud sa Mulbual. Mayroon ko kay doon sa dakong trabahoan. Mag-ipon na lang ta. Unsa? Unyasa man ta po yun? Na naman ko'y gamay nga natigom. Magbuhat atong bahay. Mao ba? Okay ra mo pa nga magtipon na lang mi ni Ronel? Pasensya na kayo, Noy. Nga kanipang makaya na ko ni Tintin. Pero magpakasar lagi may unya. Dili lang ko mahiluna nga tuwa siya magtrabaho sa layo ron gud. Kung gusto na kong muundang siya sa pagtrabaho sa syudad. O ginhimi mamuyo sa probinsya. Okay ra ba ka, Noy? Wa man ko'y kasaway ni mo dong Ronel. O taon-taon na saan mo nga manakikugmaay sa among anak. O wa ko'y kasaway ni mo. Ibaw mi nga mahal o kipangga ni mo ang among anak. Mao nga okay ra. O ayaw lang yun pasakiting among anak ha. Di yun na may tabo ni Uy. Mahal na ko, Stin. Maong dili ko gusto nga. Malayo siya nako. Ya, asa man mo mupuyo. Mangita mi og katukuran sa among bahay pa. Bisa gamay lang gud basta kay among kaugalingon. May gamay mang tinigom kuno si Ronel. Hala mo magaha. Suway ko og hangyo ang imong apuhan. Kung musugot ra bang anha mo motukod og bahay sa iyang yuta. May problema, oy. Diha mo patukod og bahay sa akong yuta. Okay ra lang? Ay, ngano kong dili. Nga apo mantika. Ay, salamat kay laha. Magminyo na gyud di ay katen. Magminyo lula kay di pa man mi magpakasal. Ang sunod ninyong planon, mao ang inyong kasal. Puhon la, puhon. So, okay na lula ha. Nga sa imong yuta mi magtukod si Ronel sa among bahay ha. Oy. Panghita diha og luna nga imong ganahan. Nga anak mo magtukod sa inyong bahay. Uy, nahuman naman gyud ang inyong bay, Tin. Pero nga nung
concrete man mo. Nga gikaso pa man ninyo taa. Ha? Gikaso din ni tiya? Recorded by X Thunder Gaming. Sa yuta sa akong lola miyang tukod og bahay sa akong partner, kay duol man sab ni sa iyang gitrabahoan. Nagtuo ko nga wa ra may mahimong problema, kay sa akong nahibaw-an, yuta man gyud ni sa akong apuhan. Unya, Gikaso lagi. Apan, sigurado nga kami ang mudaog. mao bala? Kay ngano di ay? Na, ayaw na lang nagsusiha kon nga noten. Kay taas na kaayang istorya. Apan, kanang hugna-hugna nila o kaso na mo. Ay, kani adto pa ka na. Apan, wa gyud siya mo lampos. Kay lisod kaayo ming pildehon aning kasuha. Ako amang gyud ning yuta. Mao bala? Mao nga ayaw mo kabalaka anang bay ninyo sa ako yuta, ha? Huwag makaugat ninyo dihaten. Hinaot pa unta, lula. May problema ba? Wa naman hinon ko ganay mo puyuan na atong bahay, Ronel. Ano naman? Di ba yung dulo nimo nga, dili na tamabalakan ng atong pagpuyo din sa inyo yuta? O, laki. Pero kaning akong mga iyaan ug uyuan nga atong mga silingan ang wa na ko ganahi. Pero may lang ko nilang intrigahon eh. Murag suya gid kay ni silang niat na magpuyo o magbay din his yuta ni Lola. Nga apura man kuno ko. Unya nakabahay sa yuta ni Lola. Mamali na lang tagpuyo eh. Adto ka ta sa Alcantara. Unya, kinga tong bay. Ato lang ning padlakan. Ha? Wala, Ronel. Ang ako makaliwat yun lagi. May interest yun lagi ni sila sa atong bahay dito. Kaya gipuli-pulihan lang niya sa pagpuyo. Giguba nga itong ipadlak dito. Ingon pang papa. Unsa? Ulion to nako. Sila sa mamang papa ang akong papuyon dito. Uwahin na. Bisan papahawaon paminimo dinhi o papuy-an nimo sa imong mamagpapa. Uwahin na. Kay nagkasabot naman na sila sa mama. Og katong kontra niya sa kaso nga ilang ibaligya na lang kuno nilang yuta og bahino nila ang halin. Unsa? O gumana og sabot ang tanan. Og ang ingon sa kontra sa kaso ni mama nga ang kang mama lang kunong yuta ang mabayran kay siya ray saop. Unsa? Patas unya tang tanan dinhi. Aw, way kaso na mo. Kay tagan man unya mig mama sa iyang bahin kay mga anak man miniya. Pero ikaw, kay apo ka raman, di ka mabayran aning imong bahay, uy. Maong ayaw pag hinambog aning bahay nimo. Bisan tuod kong gamay raning baya, pero nakagasto-gasto sab mi ani sa akong partner. Kay gi-concrete mong ni namo. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, may bay mi sa akong partner nga natukod sa yuta sa akong apuhan nga may pending nga kaso. Wa pa mi dag-anan ani kung ilaming papahawaon. Ikaduhang pangutana, plano sa kontra sa kaso sa akong apuhan nga ibaligya na lang nila ang ilang yuta. Og dili ko ko apil sa mabayran sa among bay kay ang akong lula ra ang saop. Tinuod ba? Ikatulong pangutana, unsa may among buhaton aron nga mabayran mi sa among naggasto sa among bay kay gipa-concrete man gud ni namo. Sayo pa namo nga amo ning gipa-concrete. Ikaupat og katapusan. Gibiyaan ko ning among bay og gipadlakan apan giguba ang padlak sa akong mga kaliwat o gipuli-pulihan nila og puyo ang among bahay. Makiha ko ba sila og trespassing?
Palihog, tabang yung tambagi ko. Kini ang akong suliran, Tin. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Batan og ako karong adlaw ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, mga personal, mga emotional atong mga pangutanag mga problema guys. Ready si Attorney Elaine nga mutambag ninyo busa ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaw? Gasa magani mo ron naminaw sa ato ang programa? Kung live ba sa ato ang radyo or replay na ninyo ang napaminaw, kami padayon nga nagpasalamat ninyo sa inyong padayon nga way hunong, way puol nga pagpaminaw, pagsubaybay sa ato ang programa Lunes hangtod Sabado. Sus, ang among tingog ni Dr. Obra dili ra Visayas, Mindanao ug Luzon, no? Sus, all over the world, all over the internet ang ato ang tingog mapaminaw. Sana all maabot laing-laing dapit mo na. Lipay kayo pino nga tungod sa teknolohiya mas layo na ug naabtan ang ato ang programa ug mas daghantang na tandog hunta nga mga kasing-kasing nga mahatagan og inspirasyon ug kadasig sa ato ang kinabuhi, no? Sama sa akong ginaingon, padayon lang gyud guys, dasig lang, laban lang, smile lang gyud gihapon. Bahalag nagkautang-utang, bahalag nagkaproblema-problema, hinay-hinayi lang sa bayad. Ay lampog dagan ito atong giutangan ha. Kay na may usayng inig pangutang, uy buutan kayo, uy kanagtabang gyud nako inig paningil. Grabe pud nimo, nilad ni siya batasan. Hala, kalisod pod. Asa man dayto niya iyang kwarta ginapiko ginapala mampud to nila pod gipang ibot di mampud tutubod no. So labi na og tarong lang pod naningil. Suway-suway lang pod hangyo kay usahay mo naman pod nay hinungdan sa mga lalis ug away maabot ag barangay unsa ba no. Sige lang, padayon lang yun guys ha. Letter sender nato karong adlaw taga Alcantara, Cebu ug tago nato sa pangalan nga si Tin. Kaning suwat ug suliran ni Tin, uy gwapa si Tin. Kita ko siyang Facebook account, gipadama ni niya sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pero di ta mo ingnon unsay ang tinuod ngan kay magpatago pa sa siyang pangalan. Sige lang. Okay. Nani live-in partner si Tin unya nagtukod man ni siya yuta sa nagtukod og balay, tukuran ba ding yuta, nagtukod siya balay sa yuta sa iyang apuhan. Unya wa na kuno niya napuy-an karon sumurag na ana ning angkon goro sa ato ang drama no. So una niyang pangutana guys, may balay mi sa akong partner nga natukod sa yuta sa akong apuhan nga may pending nga kaso, wala ba mi dag-anan ani kung ilaming papahawaon. Wa gyud kay kung pananglitan gali na pending ning kaso unya ingon man kayuta na si imong apuhan kung ugalin man maabot ang panahon nga hukman no, nga final na ang paghukom no, nga dili ang imong parente or dili imong apuhan ang tag-iya sa yuta laing tao unya sila gyud ang makabuot kung sugtan pa ba mo nga mopadayog puyo didto or ingnon ba mong ibtanan ang inyong balay din ha tangtanga na kay sila may gihukman nga tag-iya unya ang tag-iya sa yuta mao may na ay katungod mubuhat kung sa iyang gusto buhaton sa iyahang property or iyahang yuta. So kung maingon gyud siya nga pahawa na mo, sadly makaingon jud ko nga wa gyud tay dag-anan kay wa man tay papilis nga gikuptan sa ato ang pagpanag-iya sa yuta no. Maski pag mintag abang ta, sugtan ta, kung maabot yung panahon aning abang na dili na magpaabang awa na gyud pod. Ikaduhang pangutana, plano sa kontra sa kaso sa akong apuhan nga ibaligya na lang nila ang ilang yuta ug dili kuno ko apil sa mabayran sa among balay kay akong lola ra ang saop. Tinuod ba? Well, malalis ni diri dapita tungod kay ikaw may nagpatukod sa balay. Pwede pod nga kumingong kag imong lula ang saop, ipaangko na lang na si imong lula ang yuta ang balay pod, no? Og saktura man na siya nga naa dinha kay para apil sa pagkwinta sa bayad sa imuhang lula ang balor sa balay, no? Nya ihatag na lang ng lula sa imuha. Inana pwede na mabutang nga nang kasabutan kay siguro ang nagsabot sa tinuod ang imong lula unya di man pud siya gud maka
ingon nga makabuot-buot pod. No, kana ganing in English pa, the spring cannot rise higher from its source. Meaning to say, ang gitagana nga authority sa ako dili na ko pwede punan kung pananglitan. Gisugtan ko nga ako'y mangita og kanang muabang anang yuta. Dili ko pwede mo pangita or pwede ko nga ako'y mo pirma no sa contract of lease. Dili ko pwede mo pirma og deed of sale. Kaya ang akong authority taman raman sa pagpaabang. Di man pagbaligya, di po din ako pwede isanla, di ba? So, ang pareho ra pud anang sasaop sa imong lula nga ang katungod niya, ang pagpuyo na rin po dito, wa po siya katungod nga mo papuyo og lain. Kaya di man siya tag-iya sa yuta. So, akong suggestion, ipaangko na lang sa imong lula ang balay, okay? Ikatulong pangutana, unsa may among buhaton, aron nga mabayran mi sa among nagastos sa among balay. Kay gipa-concrete manggod na namo, sayop ba namo nga amo ning gipa-concrete? Di ko kaingon nga sayop, kay wa man mo badlo nga, wa man pud mo papahawa. No? Pero, the fact manggod nga, ang naay katungod, ang tag-iya sa yuta. So, dapat unta nga nananghid mo og tarong. Pero the fact sad nga wa pud mo badlo nga atong panahon nga nagtukod mo og siyama mo manggani ang iyahang claim nga say tag-iya sa yuta, then dapat unta ni reklamo na ta sa siya dayon wa pud unta siya matuog sa iyahang katungod no. So mao gyud na. So I think naay possibility pa nga mabayran mo sa balay, basta klaruhon lang pud na gyud pud og sabot kay kung nadeklarasyonan pud ng balay sa inyuhang pangan kay concrete man imong ingon, so dapat akong gi-expect na nagdeklarasyon, di pud mo niya basta-basta mapapahawa. Ikaupat og katapusang pangutana, gibiyaan ko na ning among balay kasayang gipadlakan apan giguba ang padlak sa akong mga kaliwat o gipuli-pulihan nila og puyo ang among balay. Makiha ba nako silang trespassing? Yes, pero parinti man na nimo. Ano ikiha man pud na nimo kung gitugtan na nimo sila, no? O di na mo sila pwede badlungon kung imong ingnon nga di ka magpapuyo didto kay imo man ang balay. Labi na kung like I said, kung krito man hopefully na ni tax declaration ang imuhang balay, no? O wala, huksahay, maglisod po tag-assert ato ang katungod. Pero kani, it's something na dili nimo kinahanglan ikihag trespassing. Uy, kanang parinting man nimo, naman sa gadi nimo gamita, no? So, siguro, storyahin na lang nigtarong imuhang mga parinting, o di gani mo papuyan, padlakig balik niya. Sa buta sila nga, di nila pwede hilaptan ang imong balay, ha? Mga suking tigpaminaw, hinawat unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.